Pinabababa ako. Ba't swabe lang? Sinusundan lang kita eh. Tinas ko, binaba mo naman. Hello. Tipik lang kini sa mga makalingaw nga tubag nila Jeneline og Sian. Game kaayo sila Love, Die, Repeat lead stars nga sila kapuso actress Jeneline Mercado og Sian Lim sa game nga Chemistry Check. Silang duha mag-uban sunod tuig alang sa bagong kapuso serye. Kini ang behind the scenes sa photoshoot sa Barda Love Team nga sila kapuso primetime Princess Barbie Forteza o pambansang Ginoo David Licauco. Anaa sila karon sa Hong Kong alang silang labing unang cover magazine, din bida silang duha. Di gayo di kalimod ang ilang sweetness sa usag-usa ug nalingaw usab ang mga Barda fans nga anaa sa Hong Kong. Nagkatapok ang mga kapuso stars o Sparkle artists alang sa Sparkle Grand Fans Day 2023. Paagi nila kini aron pasalamatan ang mga kapuso fans ilabi na sa mga kapuso project nila. Midalit sila og awit, sayaw ug mipadayag usab sila og mensahe pasalamat sa tanang certified kapuso fans.